manan. So sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Clara. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Duyan. Nang tugtog dito sa aking bibig, ako ay duyan. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo, nagdasingan nga Clara. I love you, Clara. Mick, seryoso ka? Oo. Seryoso ko nimo. Mick, dugay naman kung wa makauyab good. Sa tinuod lang, dili pa ko maka-imagine sa akong kaugalingon nga maguyab-uyab ko. Andam ko mapaabot kung kanus ka andam, Clara. Ang pangutana diha, kay kung kanus aka andam. Wapasad ko kay Bao, girl. Mao na diha. Tarong biyanes, Mick. Anogon kaayo kung usikan lang nimo. Girl, Tinuod ka? Disugot ako nimo, Clara. oh Mick, Yes! Thank you, Clara. I love you. I love you too. Clara. Mick, kadit sa... Oh, nga naman. Di ba ka andam? Dili pa. Sorry, Mick. Okay na. Nakasabat ako. Di tagapugson sa mga butang nga di ka ganahan. Huwag di ba ka andam? Thank you, Mick. Day, mag-bar taon niya. Wa matay duty ugma. Sige ba? Kisa may kauban na to? Kita nang duha good. Game! Girl, mag-CRs ako ha. Sige, girl. Clara? Troy? Uy, kumusta? Nia, busy sa karir. Ikaw, kumusta naman ka? Same. Busy pod. Og maoning, ni-unwind sa ko panagsa. Dugayan na natang walang tito eh. Lagi ka ba? Naa akong friend. Ikaw? Wa, nagsulor ako. Pwede ko join ninyo? Sure. O, mao na to. Mao nga naabot ko ng trabaho Mao ba? Girl, nalipong naman ko eh. Mao na lang ko uli. Sure ka? Kamu, stay lang sa mo kay karon rabi mo nagka-catch up og balik ha. Sige, girl. Amping ka, ha? Bye, girl. Hoy, apingin ako Mika ha. Babush. Hubog na gyud. What if, ato ta sa akong apartment tiwas? Pwede. Troy. Yes. Yes, please. Troy. Okay ka? Yes. Ikaw? Super pas okay. By the way, wa mo kay masuko. Basig, na kay uyab. Karon pa hinuon ka ng utana nga. Kung man na hinuon ta. Kinuo ko. Wa naman ko tungahi sa kong pinuwang sakit.
Magpiti ko. Unsa? Mabdus ka? O, Troy. Clara, dili ka pwede mo mabdus. Unsa? Nganong dili man? Na ako'y uyab. Unsa? Sorry, Clara. Pero di na ta pwede nga magkita aning sitwasyon, ha? Troy! Tilaw-tilaw rin kita itong iya. Hayop siya. Karoon nga ni resulta na ni. Pasagdan na lang ko niya. Unsaon man din ako kung kimaptos. Dili pa ni mahibaw si Mika na maptos ko sa lain. Sure kang ready na kang buhaton na to? O, Mik. Panahon na para buhaton ni nato. Salamat sa iyong pagsaling na ka, Clara. Mik, I love you. I love you too, Clara. Unsa? Mabdus ka? O, Mik. Dali agad. Nga naman, nagduda ka? Why? Nga ko taon. Nalipay mga nainoon ko kay naanabi ko'y liwat. Clara, salamat. Ang pingang gina nato ka. Pasaylo ako, Mik. Clara, magpakasama ta. Samtang wa pa na mo dako ang imtiyan. Sige. Grabiha, girl, no? Natago man mo pila ka tuig ang inyong anak ni Troy. Shuy! Hinaya ko nun ng tingog ni mo. Naang ka ni makatungog ni mo na. O niya, wag kita na mapahibaw ni Mix tinuod. Dili na ko kaya nga mawa si Miktay. Nasayop lagi ko ato higayon na. Naibaw ko nga dili ko din mapasaylo kung may bawsis tinuod. Mahal kayo niya ang akong anak, tay. Pero dili na nimo matago hangtod sa hangtod. Maong ako pa nimo. Sultihin na lang kitsis tinuod. Day. Naibawang ko. Unsa? Clara, di ko bugo. Di ko bugo nga di makabantay nga wa maliwat ni bisan kinsa nato ang bata. Og nakakonclude ko nga naliwat siguro siya sa tinuod niyang aman. Mao nga nag-imbestiga ko. Ug na-confirm na ko. Ang imong amigo sa una mo'y nakapamabdos nimo. Nga nung wa makamagsulti. Kay napamahal na sa dakong bata. Ug mahal sa kita ka, Clara. Mik, pasaylo ako. Nasayop lagi ko anong higayon na. Katurang kausa. Ug wa na to mauspi. Nagsapot ko. Ug unta, di na ni mahitabo og usap. Kaya di ko gusto mawha mo na ako sa atong anak. Mik. Parang may ulap sa aking mga paa tuwing Swerte kayo ko ni Mik, tigipangga o gisabot ko niya. Nahibaw ko nga dili din ako deserve. Pero naningkamot sad gid ko nga makabawi sa tanang pagkuwang nako niya. Og dili na nako binuangan o buhian si Mik bisag unsa pay mahitabo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kitong mga higalan kaagi ni Clara nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kipangayo awit nga nagulahan duyan. ako ay duyan mo ang bisig. Ang mga kaagi gibuhatan ni duwas sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Maaari bang dumating ang tulad mo bang may sulang araw at magbigay